Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nagpabilin sa ilang baruganan ang kampo ni Senator Bato de la Rosa nga dili siya mahimong isurrender sa International Criminal Court taliwala sa mga report nga adunay gi-issue nga warrant of arrest bato kaniya. Sumala sa abogado ni de la Rosa nga si Attorney Israelito Torion, walay legal nga basihan ang gobyerno aron isurrender ang senador sa ICC tungod kay dili self-executing ang Republic Act 9851 o ang Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law kay wala kini implementing rules and regulations. Matod niya, mahimong malapas sa konstitusyon ang pag-surrender sa usa ka Pilipino ngadto sa usa ka langyaw nga hukmanan. Ninumduman nga nagpasaka og petisyon si De La Rosa uban si former President Rodrigo Duterte sa Korte Suprema niadtong Marso aron ipahunong ang kooperasyon sa gobyerno sa ICC. Samtang ginsister sa Department of Justice nga self-executing ang maong balaod og dili na kinahanglan pa og aksyon gikan sa Kongreso. Sa pagkakaron, wala pa magpakita sa Senado si De La Rosa bisan nagbalik na ang sesyon apan gilauman nga motambong siya sa plenary debate sa Department of National Defense sa umaabot nga semana. Sa laing bahin pahayag og suporta si Senator Amy Marcos alang kan De La Rosa ug gisaway si Ombudsman Boyeng Remulla nga nagahatag kuno og kahadlok human niyang gisapubliko ang impormasyon na bahin sa giingon nga arrest order gikan sa ICC. Kini sa namatong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tangtunan.